ang family planning. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 28 hangtod 30, si Jesus nagpahinumdum nga kung magtukod og usa ka bantayanang turi, kinahanglan nga adunay hustong pamalandong nga kung aduna bay igong kantidad aron mahuman ang proyekto aron dili mahimo nga kataw-anan sa mga tao. Ang pagsulod sa kinabuhing minyo labaw pa sa pagtukod og turi, kay ang kinabuhing di pamilya isip kapika sa kinabuhi og pagkaginikanan, kay dili man lang magtukod og balay kung dili panimalay, dili istruktura kung dili gamay nga simbahan. Busa aduna gay hustong pagpangandam pinagi sa pagplano sa pamilya kung ang usa ka tawo mosulod na niini. Sa madugay o madali ang matag usa mosulod sa maong kahimtang, gawas nadtong pipila nga mosulod sa reliyosong kinabuhi o mipili nga mag-inusara sa tibok kinabuhi. Busa sayop ang pag-ingon nga ang simbahan supak sa family planning tungod kay mapuy-an ang tinud nga responsibilidad sa di pamilya kung ang pagsulod nini planuhon pag-ayo. Una nga planuhon mao ang panginabuhi. Unsa man ang kapanunguhaan o maayong pangita aron mabuhi ang pamilya ug madamlag. Ikaduha, ang pagpuyo, asa man unya mopuyo nga dili mangipon o dili magsalig sa mga ginikanan. Ikatulo, pila kaha ang gidaghanon sa mga anak nga mahimong suportahan o matagan og maayong kaugmaon. Kini ang angay hisgutan pag-ayo sa managtiayon. Tungod nini ang simbahan dili gid supak sa family planning aron mapatunhay ang tinuod nga kalugan sa Kristohanong kaminyoon. Hinunua mao kini ang kanunay nga giawhag bisan panahon pa sa pagpangandam sa pagdawa sa sakramento sa kasal og hangtod sa pagpuyo sa kinabuhing minyo. Nining bahina kita ni usa sa paglantaw sa gobyerno nga kabahin sa pagplano sa pamilya ang paghatag og gintang sa pagpanganak apan dili tungod sa isyu sa populasyon kundi aron pagpuyo sa responsableng pagkaginikanan. Ang kalainan mao ang pamaagi tungod kay atong giawhag mao ang natural nga pamaagi dili ang artificial nga pamaagi tungod sa mahinungdan nga hisgutan sa mosunod. Atong hisgutan ang natural family planning batok sa artificial birth control. Mga angay hinumduman, ang NFP nagkahulugan og natural family planning, EBC artificial birth control, HV Humanae Vitae, EV Evangelium Vitae, STD sexually transmitted disease. Ang pangutana, kung ang tumong sa natural family planning mao ang pagpugong sa pagpanganak aron adunay gintang spacing, unsa pa man ang kalainan niini gikan sa artificial nga pagpugong o artificial birth control. Sa ato pa ang natural family planning supak gihapon sa kinabuhi o anti-life. Kini ang argumento sa mga tao nga nagduso sa pamaaging kontraseptibo o nagpakawalay bili o kaha nagbiay-biay sa baruganan sa simbahang Katoliko bahin sa natural family planning. Mas masabta nato ang kamahinungdanon sa natural family planning kung dili mahimulag sa uban nga mga aspeto sa atong pagtuo. Sumala sa pagtulunan sa simbahan, kung ang Dios miingon nga dili maayo nga ang tao maginusara, nagpasabot kini nga ang tao makakaplag og tinuod nga kahulugan tungod og alang sa kauban. Truth and Meaning of Human Sexuality, number 12. Si kanhi Papa Juan Pablo II nagpahinumdum kanato nga ang pamilya mao ang sanktuaryo sa kinabuhi. Ang atong tawhanong kinabuhi mo'y gasang nadawat aron ipaambit isip gasa. Sa paghatag og sinugdanan sa bag-ong kinabuhi, ang mga ginikanan miila nga ang bata usa ka gasa alang kanila. Tungod dinhi ang papel sa pamilya sa pagpatunhay sa kultura sa kinabuhi mahinungdanon kaayo og dili kapulihan. Ang atong reference, Evangelium Vitae number 92. Unsa man ang mga kayuhan nga makutlo sa natural family planning? Una, ang pagpalawom sa kulugan sa gugma. Ang atong Ginoo miingon,
Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa ka tawo ngadto sa higala mao ang pagpakamatay alang kanila. 1 Kapitulo 15 versikulo 13. Kining maong mga pulong nagpahinumdom kanato nga kung kita mahigugma, andam kita magpasakit, magsakripisyo alang sa atong gihigugma. Kung ang bana magpugong siyang kaugalingon sa hamubong panahon o makapaabot sa hustong panahon, kanusa ang asawa maghatag na og pagtugot alang sa paghatag og gintang kini usa ka pagsakripisyo alang sa tawo nga iyang gihigugma. Kung ang bana higugma siyang asawa apan dili mudawat sa responsibilidad pagkahuman sa conjugal act, dili kini paghigugma sa kinatibuk-an siyang asawa kun dili kahakog kay ang tinuod nga paghigugma apil man ang pagkamabungahon, fertility sa asawa. Ikaduha, hustong pagsabot sa pagkapiniyalan o stewardship. Ang atong tawhanong lawas usa ka bililhong gasa nga gihatag sa Dios aron ampingan. Balaanon kinitud kay maorak kining lawasa ang mabanhaw sa lahing mga adlaw. Si San Pablo nagpahinumdom kanato nga ang atong lawas mao ang templo sa Dios og ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa matag usa kanato. 1 Korinto Kapitulo 3 versikulo 16. Ang lawas nga karon atong gihuptan gipagabit lamang kanato busa angay nga ampingan alang sa kamiyaan sa Dios. Ang hingpit nga tagiya, ang paggamit sa mga kontraseptibong pamaagi nga moresulta sa abortion o kaha ang direkta nga pagpunit o sa kapagpanamastamas sa kabalaanon sa lawas nga gipiyal kanato. Ang babay walay katungod sa pagbuhat bisan unsa ngadto siyang lawas kung wala masubay sa kabubot-on sa Dios. Ang bata sa sabakan lahi na nga kinabuhi og may kaugalingon na nga lawas. Ikatulo, makalikhay sa pagpatay sa kinabuhi. Sa nanglabayng panahon, gituohan nga ang abortion lamang ang usa ka direkta nga pagpatay sa bata nga nasulod sa sabakan sinahan. Busa kini maoy hugot kaayo nga gibabagan sa simbahan. Ang dugang pagtuon sa sinsya nagmatuod nga daghan sa mga kontraseptibo mo resulta sa abortion, pills, IUD, Depo-Provera og uban pa. Unsa man ang mga katuyoan sa pills o ubang pang mga kontraseptibo? Una, aduna kini mga estrogen hormones nga mupugong sa obaryo sa babae sa pagpangitlog aron walay itlog nga musugat sa similya sa lalaki sa fallopian tube. Ikaduha, aduna sab kini progesterone hormones nga mopabaga sa cervical mucus aron mababagan ang paglangoy sa similya sa lalaki sulod sa fallopian tube. Din nagulat ang itlog sa babae. Sa panagtagbo sa duha ka similya, may tabo ang fertilization, din nagsugod ang kinabuhi. Ang fertilized egg, zygote, mamahimong blastocyst o embryo, mubiyahe sulod sa 7 ka adlaw padulong sa uterus og ang pagsulod niini gitawag og implantation o nidisyon. Ikatulo, ang duha ka hormones nga gisgutan makadaot sa kilid sa uterus, endometrium. Din ang bata mokuha og sustansya og magpakabuhi. Tungod nini ang sabakan sinahan, uterus, dili makabuhi sa bata og iya na kining ihulog. Dinhi may tabo ang abortion. Busa gitawag kini og abortifacient. Ang abortive nga epekto gitago sulod sa dugayng panahon kay kaniadto dili pa legal ang abortion sa kasagarang mga nasod sa mga early 70s. Sa pagkakaron, dayag na kaayo nga gisaysay kay daghan naman ang mga nasod nga midawat og nag-legalize abortion. Matod pa sa mga proponents sa RH law, dili issue ang ikatlong katuyuan kay walay panagsugat sa duha ka similya nga nahitabo. Ang obaryo dili makapangitlog samtang ang similya sa lalaki dili makalangoy sa fallopian tube. Kini usa gihapon kasayop nga panghuna-una kay bisan gani ang mga doctors nasayod nga ang mga tambal dili 100% ka epektibo. Magdepende kini sa kapasidad sa pasyente, mo'y hinungdan mukambyo ang doktor sa pagresita pagkahuman sa pila ka adlaw nga walay epekto. Ingon usab nini ang hitabo sa pills. Adunay higayon nga bisan ang mga babae mogamit nini, posible nga makapangitlog gihapon ang obaryo ug ang itlog motagbo sa similya sa lalaki.
Gitawag kini og breakthrough ovulation. Ang IUD dili gayud makapugong sa paglangoy sa semilya sa lalaki tungod sa kagamay ni ini nga dili gani makita sa mga mata. Sato pa adunay gihapon panagtagbo sa itlog sa babae o sa semilya sa lalaki o pag-abot sa blastocyst sa uterus wala nay kapuy-an busa ihulog na. Kini nga mga kamaturan nagpadayag lamang may mga kontraseptibo nga moresulta sa abortion. Ikaapat, paglikhay sa mga STD o ubang pangsakit nga epekto sa artificial birth control. Ang Department of Health mismo nagtudlo nga ang paggamit sa kondom makalikhay sa AIDS o uban pang STD o sexually transmitted disease. Kini usa ka dakong bakak tungod kay ang kondom wala magbalot sa tibuok kinatawo sa lalaki o panahon sa pakihilawas adunay mga fluid nga mogawas gikan sa babae o sa lalaki. Sa kagamay sa mga kagaw, imposible nga dili kini mahiuban sa maong fluid. Samala sa survey, nakadaghana ang mga pasyente sa HIV dinhi sa atong nasod karon. Ang IARC o International Agency for Research on Cancer, usa ka ahensya sa World Health Organization, naghimo og dugay og makuti nga pagtuon mahitungod sa mga hormones nga gigamit sa mga artificial birth control. Ilang napamatud-an nga kining maong mga hormones carcinogenic o maka-cancer. Ang resulta ni maong pagtuon gipublish sa press release number 27 niadtong July 29, 2005. Sa testimonya sa usa ka doktora nga OB-GYN nga karon aktibo na sa makalihukan sa pro-life sa iyang pagpangtanggal sa mga IUD, ang tanan may taya o kalawang na. Natural kini tungod kay ang maong device hinimo sa copper o naghumol sa uterus nga kanunay basa. Tungod usab kay foreign body, aduna kini physiological reaction. Matod pa niya usa kini sa mga hinungdan sa daghang mga sakit sa reproductive organs o kaha sa cervical cancer nga kumuna kaayo sa makababayin-an karon. Ang Depo-Provera moresulta sa dili pagrigla sa babay sulod sa pipila ka bulan. Ang normal sa babay mao ang binulan pagpagawa sa west pinaagi sa rigla aron paghimo na usab o mga bag-ong mga itlog. Kung kining maong waste material dili magawas, i-absorb kini sa ubang parte sa lawas nga duol sa ovaryo o makahatag kini og side effects sa panglawas sa babae. Ang ikalima, pagrespeto sa sagusa. Pinagi sa natural family planning, ang bana makabaton og hataas nga pagtahod sa asawa og makaamgo nga dili sa tanang panahon siya ang magbuot og mohimo og desisyon ilabi na sa mabutang nga dunay kalambigitan sa conjugal act. Dinhi mapalawom ang relasyon tud kay mahitabo man ang tinuod nga dialogo og pagsinabtanay kung angay na ba o dili alang sa maong buhat nga iya sa mga minyo. Ikaunom, hustong paggamit sa kagawasan. Usa ka sayop nga panghuna-una mao ang pagtuo nga ang kagawasan mao ang pagbuhat sa bisan unsa sumala sa atong gusto. Sa mata sa pagtuo, dili ingon ini ang kamaturan tungod kay ang kagawasan adunay limitasyon. Diha sa Biblia mingon ang Dios, makahimo kamo pagkaon sa bunga sa bisan unsa nga kahoy nga naa sa paraiso. Kagawasan, gawas sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala, limitasyon. Ang mga pagbati nga gana, instinct, concupiscence, ana sa matag tao isip gasa alang sa tawhanong kalipay. Apan aduna usab sa labutan aron mo desisyon kung angay ba o dili ang pagbuhat sumala lamang sa pagbati. Ang salabutan labaw pa sa pagbati. Kung ang tao mobuhat sumala lamang siyang pagbati, gana, mahimo nga naulipon siya niini nga wala na siya'y kalainan sa hayop. Usahay maayo pa ang hayop kay dili pa mamugos. Sa hataas nga ang kung ang tao miingon nga dili ngadto sa iyang mga pagbati usa kini kapag padayag sa iyang kagawasan kay ang pagbalibad usa man gihapon ka opsyon. Ikapito, pag-ila sa dignidad sa kababayen-an. Pinagi sa natural family planning,
ang babay iluhon nga dili lamang binuhat alang sa kalipay o katagbawan sa lalaki kundi dili higugmaon sa iyang kinatibuk-an o himuon nga kauban sa pagtuman sa kababot-on sa Dios. Ikawalo, pagpatunhay sa Kristohanong moralidad. Ang mga kontraseptibo nagtukmod sa katawhan sa pakighilawas-gawas sa kaminyoon. Sa mga kabatan-unan, premarital sex tungod sa pagtuo nga dunay proteksyon nga dili mabuntis. Sa mga minyo, extramarital sex tungod kay makabuhat man niini sa dili ka pikas nga walay responsibilidad. Busa ang pakighilawas dili na conjugal act o buhat nga alang lamang sa mga minyo. Ang kabalaanon sa mga buhat wala na ilha nga alang lamang sa mga minyo nga gibalaan sa sakramento sa kaminyoon. Ang mga kontraseptibo nagdalang hadto sa pagpatuyang sa pakighilawas, promiscuity of sex, og nagtudlo sa pagkamasagaron og irresponsabling pagbuhat niini, permissiveness. Busa nagpasayn usab kini sa pagpakailat sa sexually transmitted disease tungod kay ang maong mga sakit epektuman usab sa naglalaing sexual partners. Ang simbahan wala gyud mosupak sa family planning gani kabahin sa pag-andam sa lalaki ug babaye alang sa pagpuyo sa kinabuhing minyo. Mao ang pagpasabot sa kamahinungdanon sa responsableng pagkaginikanan. Ang paghatag og gintang sa pagpanganak usa kabahin sa pagplano sa pamilya aron mahatagan og maayong kalidad ang pagpuyo sa mga kabataan. Apang kung dili na kinahanglan ang paghatag og gintang tungod kay kaya kaayo ang pagsuporta depende na sa pagsinabtanay sa managtiayon. Ang gisupak sa simbahan mao ang artificial nga pamaagi tungod sa mga hinungdan nga gisgutan na. Bisan tuod kung si Papa Paulo VI mismo midawat nga ang katuyuan sa pagkontrol sa kaugalingon mao ang paglikay sa pagpanamkon tungod sa balidong mga hinungdan, apan gihimo kini aron pagpadayag sa ilang pagminahalay o sa pagpatunhay sa ilang pagkamatinud-anon sa usag-usa. Human Divinity No. 16, paragraph 3. Busa dili pa kini ilhon nga anti-life kay bukas man gihapon alang sa kinabuhi nga makabot og dili man pagkontrol sa populasyon ang tumong. Busa dako kini nga kalainan sa artificial birth control kay dili man lang tan-awon nga paglikay sa pagpanganak kundi puy-an isipdalan sa kinabuhi, way of life, nga makabot pinagi sa pagdisiplina sa kaugalingon aron pagpalawom sa relasyon sa bana og sa asawa. Kasagaran, gusto og natural nga kinaiya kaysa artificial. Gusto ta og natural nga kaanindot kaysa artificial. Gusto ta og natural nga mga bulak kaysa mga bulak hinimo sa plastic og uban pa. Nganuman nga kung bahin na gani sa pagplano sa pamilya, daghan ang nagpili sa artificial kaysa natural.